So atong padayonon ang chapter 22. Excuse me. Okay. So chapter 22. Okay, ingon diri. Kung ang usa ka tawo mangawat og baka o karniro o patyon o ibaligya niya kini, so mo kini ang balaod mahitungod sa pagbayad. Okay, sa chapter 22 na tayo igsoon. Okay, so ingon, o ibaligya niya kini, kinahanglan nga ilisan niya 5 ka baka, ang usa ka baka ug 4 ka karnero ang iilis sa usa ka karnero. No. Grabe no, kay kung ang usa ka tawo mangawat og baka o karniro o patyon o ibaligya niya kini, kinahanglan nga ilisan niya 5 ka baka, ang usa ka baka. Dili na lang mangawat no. Kay para dili makailis og 5 ka baka. Og ang og 4 ka karniro ang iilis sa usa ka karniro nga gikawat. So kaman jud siya kaayo no. Kanang kinahanglan nga dili gyud ka mohimo og dawtan ani. Mo na para dili ka makabayad o mas dako sa imong gikuha, no? Okay, so verse 2 to 4. Kinahanglan nga bayran niya kini. Kung wala siya nahot, ibaligya siya aron ibayad sa iyang nakawat. Kung ang baka o asno o karnero nga iyang nakawat, makapalagan nga buhi diha sa iyang kamot, magbayad siya doble. Okay. Kung ang usa ka kawatan, madakpan nga mosulod sa usa ka balay, panahon sa kagabhion ug mapatay siya, no? Kung ang usa ka kakawatan madakpan nga mosulod sa usa ka balay panahon sa kagabhion ug mapatay siya, ang makapatay kaniya dili isipon nga mamumuno. Syempre no, ka self-defense man to. Kay apan kung mahitabo kini panahon sa adlaw, ang makapatay kaniya isipon nga mamumuno. Kay kung adlaw makit-an man nimo ang tawo no, paggabi dili man. Excuse. Okay, verse 5. Kung pasibsibon sa usa ka tawo ang iyang kahayupan diha sa usa ka uma o parasan, ug kung makabuhi kini og manibsib sa uma sa laing tawo, kinahanglan nga bayran sa tag-iya sa hayop ang nasibsib nga tanom sa laing maayo nga abot gikan sa iyang uma o parasan. Verse 6. Kung ang usa ka tawo magdaob didto sa iyang uma og mokuyanap kini sa kasagbutan ngadto sa uma sa laing tawo ug makasunog sa tanom nga nagtubo pa o sa mga gihabas o gitapok na, ang nakaingon sa sunog hingpit nga magbayad sibo sa kadaot nga iyang nahimo. Verse 7. Kung patipigan sa usa ka tawo ang iyang kwarta o mahalon nga butang ngadto sa ilaing tawo o kawaton, ug kawaton kini gikan sa balay sa maong tawo, ang kawatan kung madakpan kinahanglan nga pabayrog doble. Doble ang ipabayad, no? Okay. Apan kung dili madakpan ang kawatan, ang tag-iya sa balay dadon sa atubangan sa halaran sa Dios, ug didto kinahanglan manumpa siya nga wala siya mangawat sa kabtangan sa iyang isig ka tawo. So, kung naay gitagaan or gipagunit og kwarta, no, or mahalon nga gamit, no, sa usa ka tawo nya nawala unya ang nangawat di makit-an, ang gipagunit sa kwarta or sa maong mahalon nga gamit moadto sa atubangan sa Dios, no, sa halaran sa Dios, ug didto kinahanglang manumpa siya nga wala siya mangawat sa kabtangan sa iyang isig ka tawo, no? Kaya ang Ginoo baya nakakita man sa tanan, no? O so kung manumpa siya didto nya nangatik siya, sigurado na ay buhaton ng Ginoo, no? Okay, verse 9. Sa tanang panaglalis bahin sa kabtangan sama sa baka, asno, karniro, bisti,
o bisan unsang butanga nga nawala o giangkon sa laing tawo, kinahanglan nga ang ilang panaglalis husayon sa tubangan sa halaran sa Dios. No? Nga naman, tungod kay ang Dios nakakita sa tanan. No? So, ang Ginoo nasayod, no? Kung kinsay nangatik o kinsay wa nangatik. O i-reveal ba agad sa Ginoo, no? Kung unsang nasa sulod nato. Bisag walay tao nga nakakita, ang Ginoo nakakita. Ako ang ma-remember or ako ang ma-describe nga ang mata sa Ginoo labaw pa sa CCTV. Kaya ang CCTV limited siya kung asa siya maabot, no? 360 diha ra siya, 360 ra siya kung asa nga location. Kung sa room, diha ra siya nga room makakita. Pero ang Ginoo igsoon, bisan asa ta makit-an ta niya. Ingon pa ni David, kung naa ako sa ibabaw sa langit naa ka. Kung naa ako sa kailadman naa ka. Asa man ko motago, no? Dili katago ang tao sa Ginoo, no? Kay even ang atong buhok na ihap sa Ginoo, kita di ta kahihapan. Ang Ginoo nakaihap sa atong buhok. Anya ingon pa ang matag words, no? Matag words nga mogawas sa atong baba. Before ni siya mogawas, naibalo na sa Ginoo, nakabalo na ang Ginoo unsa ni nga words ang mogawas. Kita wa ta kabalo, pero ang Ginoo nakabalo na daan. Ang imong huna-huna nabaluan tanan sa Ginoo. Imong kasing-kasing nakita sa Ginoo. So igsoon wala gyud tay kanang kataguan, no? Diha sa Ginoo. Kung unsa tong gihimo dayag tanan sa Ginoo. Mo nang diri ako nga giingon nga kinahanglan nga moadto gyud sila sa halaran sa Dios kay didto sila husayon, no? Kay ang Ginoo mo reveal gyud. So, kahadlukan kaayo, no? So bisan pa sa tuang panahon karon, igsoon ang awhag gyud sa Ginoo nga moduol ta niya, no? Og maghimo tag maayo. Dili ta himo og mga dautan nga abi nato gulay nakahibalo, pero ang tinuod ang Ginoo nasayod sa tanan. Pero dili pa ulahi ang tanan igsoon kung naman kay nahimo nga dili maayo. Duol sa Dios karon kay niingon man pud siya sa 1 John I think 1:9, no? Nga kung kita musugid, no, mo confess, no? Ingon dito, if you confess your sins, He is faithful and just to forgive you all your sins and cleanse us from all our transgressions or from all our sins, no? Or from all our wickedness. Hinluan ta sa Ginoo sa dihang moduol ta kaniya, mangayo tag pasaylo. So dili pa ulahi ang tanan igsoon. No? Okay, padayon ta. Ang tao nga nahukman sa Dios nga sad-an, you see, ang Ginoo ang mohukom, no? So ang tao nga nahukman sa Dios nga sad-an kinahanglan magbayad og doble, no? Sa iyang gikalalis. No. Okay, pwede man taningon dili ako. Pero kung maadto na ta sa atubangan sa Ginoo, ang Ginoo mismo ang mohukom. No? Hallelujah. Okay, verse 10. Kung ipiyal sa usa ka tawo ngadto sa laing tawo ang iyang asno, baka, karniro o bisan unsang hayop aron alimahon or atimanon niya, unya mamatay kini, masamad o kawaton og walay laing nakita sa pagkahitabo nini, ang maong tawo kinahanglang moadto sa dapit nga alampuanan og manumpa sa Ginoo nga wala siya mangawat sa maong hayop. Kung wala kini kawata, isipon kini sa tag-iya nga nawala og ang tawo nga nakawala niini dili kinahanglan nga magbayad. Apan kung gikawat ang maong hayop gikan kaniya, kinahanglan nga magbayad siya sa tag-iya. Kung ang hayop gipatay sa ihalas nga mananap, kinahanglang dadon niya ang patayng lawas ingon nga kamatuuran ug dili kinahanglan nga bayran niya kini. Amen. Verse 14. Kung ang usa ka tawo mohulam og hayop sa laing tawo ug masamad o mamatay samtang wala diha ang tag-iya niini, kinahanglang bayran niya kini. Verse 15. Apan kung kuyog ang tag-iya sa pagkahitabo niini, ang tawo nga mihulam dili kinahanglang mobayad niini. Kung giabangan
Ang giabangan. Akon giabangan ang hayop, ang kadaot mataplan sa abang. Okay, so kung girintahan ba, no? Kung girintahan ang maong hayop, dili na bayran kay mataplan na sa iyang giabang. Okay, so sunod ang mga balaod bahin sa moralidad o tinuuhan. Okay, so verse 16. Kung tintalon ka or kung tintalon sa usa ka lalaki ang usa ka dalagang ulay nga dili sinayuran o makighilawas siya kaniya, bayran niya ang bayranan sa kasal o pangasawon niya ang babayi. 17. Apan kung ang amahan sa babayi dili mosugot nga pangasawon niyang iyang anak, kinahanglan nga bayran sa lalaki ang kantidad nga tukma sa bili sa bugay sa kaminyuon sa usa ka ulay. 18. Patyan ninyo ang babayeng diwatahan o barangan. So naay ko kaning mga barangan o diwatahan nga babay kinahanglang patyon. Mo ni part sa kanang balaod bahin sa moralidad o tinuuhan, no? So kani siya mao ni ang mga kanang witch nga mga kuan, nga mga nagpractice ba og mga dark kuan bitaw kanang mga kampo ni Satanas bitaw nga nagpractice. Ingon diri patyan ninyo ang babayeng diwatahan o barangan, no? In the name of Jesus, Lord, cover us with your blood in Jesus' name. I plead your blood, Lord, to cover us right now. In Jesus' name. Hallelujah. Verse 19. Kinahanglan patyon si bisan kinsa nga makighilawas og mananap. 20. Ang maghalad ngadto sa ilang Dios gawas kanako ang Ginoo kinahanglang patyon. 21. Ayaw ninyo palabi-labihi o daug-dauga ang usa ka langyaw kay kamusab ang langyaw, mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. No? Ayaw ninyo palabi-labihi o daog-dauga ang mga langyaw or mga strangers. Parehas sa kanabang dili ka taga diha sa imuhang area. Kung naay dili taga diha sa imong area karon, ayaw daog-dauga, no? Okay, hallelujah. Okay, so ang padayon nato, ayaw ninyo daog-dauga, verse 22, ang mga byuda o ang mga wala nay ginikanan. 23. Kung daog-daugon ninyo sila, tabangan ko sila, inig pakitabang nila kanako, og masuko ako pag-ayo og pamatyon ko kamo pinaagi sa espada. Mabyuda ang inyong mga asawa og mawad-an og amahan ang inyong mga anak. 25. Kung magpahulam kamog sa lapi sa akong katawhan nga mga kabos, ayaw kamo pagpangayog tubo sa masagihimo sa tigpatanto, no? Okay. So kini para ni sa mga linder, no? Nga mga Kristohanon. Ingon dere, kung magpahulam kamog sa lapi sa akong katawhan, ayaw kamo pagpangayog interes or tubo sa masagihimo sa mga tigpatanto. No? So on. Kung nakakaingani nga negosyo niya, Kristohanon ka, hala, pag-hunahuna na dihag unsay maayo, no? Kung hatagan kag conviction sa Ginoo bitaw, tumana. Pero kung wala, ikaw rin nasayo dugang Ginoo, ana, no? Kay sa padayon ta, verse 26, kung kuhaon ninyo ang kupo sa usa ka tawo ingon nga garantiya nga mobayad siya kaninyo, kinahanglan nga iuli ninyo kini kaniya sa dili pa musalop ang adlaw. Kay maura kini ang iyang magamit aron mainitan siya inig katulog niya. Tabangan ko siya inig pakita bang niya kanako kay ako maluluyon man. Amen. Thank you, Lord. No, ang Ginoo maluluyon. Praise Jesus. No, ang Ginoo maluluyon.
Kay 28, ayaw kamo pagsultig dautan batok sa Dios ug ayaw ninyo tungluha ang usa ka pangulo sa inyong katawhan. 29, ayaw ninyo ihikaw kanako ang paghalad sa inyong ani og sa bino ug lana. Ihatag kanako ang inyong kamagulangang anak nga lalaki. Ihatag usab kanako ang panganay sa inyong baka ug karnero. Magpabilin usa kini uban sa inahan sulod sa 7 ka adlaw ug sa ika-8 ihalad ninyo kini kanako. Kay 31, kinahanglan nga ihalad ninyo kanako ang inyong kinabuhi. Amen. Busa ayaw kamo pagkaon sa karne sa bisan unsang mananap nga gipatay sa ihalas nga mananap. Ipakaon kini sa mga iro. Mao to ang chapter 22 mga igsoon. So